Ang Diyos nagpugas sa mga binhi sa ebanghelyo sa tibuok kalibutan. Nabalitaan nga ang pagsaylogi sa ulog sa Middle East atong naamgohan. Si amahan ug inahan ang nagbuhat ni ining tanan. Unsay mahitabo bisan asa moawas ang tubig sa kinabuhi. Nasulat nga ang tanang buhing butang mabuhi ug sila gibalaan. Ezekiel chapter 47 verse 9. Ug bisag asa padulong ang tubig sa suba, unsay mahitabo? Maghatag kinig kinabuhi ngadto sa tanang binuhat. Sigurado, kung modagayday kini, mabuhi sila. Kung ilang madawat kini, sila maluwas. Mga igsoon, aduna bay kamatuoran dinhi sa kalibutan sama sa Church of God? Wala gayod. Busa, walay kamatuoran nga makahimo sa pagluwas sa kalibutan gawas sa ato ug ang Dios nga muluwas sa kalibutan, anaa lamang sa atong Siyon. Nasulat nga ang Dios nagpuyo sa Siyon. Miingon ang Dios, ug bisag asa padulong ang tubig sa suba, maghatag kinig kinabuhi nga ato sa tanang binuhat ug mudaghan pag-ayo ang mga isda. Gipakasama kita sa Dios sa mananagat ug mga tawo. Unsay mahitabo sa daghang isda tungod sa tubig sa kinabuhi? Silang tanan mahimong mabuhi. Kining tanan nahitabo sa masagi propesiya. Walay bili ang bahandi nga nawala kanimo kon itandi sa ihatag sa Dios kanimo. Sa una, ang tubig kay tagakiting pa, apan human masukod ang 5 kagatos ka metros, ang tubig kay tagatuhod na. Nagsukod og lain pang 5 kagatos ka metros, tagahawak na kini, ug nagsukod pa og lain 5 kagatos ka metros, nahimo na kining usa ka suba nga dili na mahimong latason. Uban sa ingon nga giladmon, kini karon mikaylap sa kalibutan. Ug bisag asa padulong ang tubig sa suba, unsay mahitabo niini sa verse 9? Maghatag kinig kinabuhi nga hato sa tanang binuhat ug mudaghan pag-ayo ang mga isda, kay moabot man didto kining tubiga ug matab-ang ang dagat busa unsa. Mabuhi ang taanan nga hiyagian niini. Ang tanan mabuhi. Kung ang propesya gisulat nga ingon ni ana, mga igsuon, motuo ba kita niini nga propesya o dili? Human sa pagkabanhaw ni Jesus, nagpakita siya sa duha ka tinun-an nga paingon sa Emmaus, ug wala nila siya mailhi. Sa pagkakita ni Jesus nga nasubo sila, nangutana siya, nganong naguol man kamo? Miingon sila, ikaw ra ba ang nagpuyo sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga butang nga nahitabo, mahitungod kang Jesus? Naglaom unta kami ni nga siya mao ang muluwas sa Israel. Dugang pa, ang uban kanamo ni adto sa lubnganan ug nakakita og panan-awon sa mga anghel, nga miingon na nga siya buhi. Dili kami makatuo ni ini. Si Jesus miingon, pagkabuang gayud ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta, nganong dili kamo mutuo sa mga pulong sa Dios. Sa dihang gipaamgo niya ang duha ka tinun-an padulong sa Emmaus, dili ba pinaagi sa pagpikas-pikas, sapan nga nabuka ang ilang mga mata, ug ilang nailhan siya isip si Jesus. Ang nasulat sa Biblia matuman. Dinhi, na-record kini, busa mabuhi ang tanan nga hiyagian niini. Ang tanan nagpasabot nga walay mabilin, ang tanan mabuhi. Kinahanglan natong luwason silang tanan, dili ba? Tan-awon nato ang verse 10. Magpuyo ang mga mananagat sa kabaybayonan, gikan sa enggading ngadto sa iniglaim. Maokin ni ang dapit nga pamalingan kay daghan ug nagkalain-lain man ang isda, niini sama sa dagat sa Mediteraneo. Apan dili gayud mahimong tab-ang ang kalapukan ug mabaw nga bahin niini. Alang kini sa mga asinan. Lakip kanila, bisan unsa pa kadaghan ang atong pagsangyaw, ang mga daotang espiritu nga kauban ni Satanas gikan pa sa sinugdan, ug nahulog gikan sa langit dili maluwas, dili iba. Verse 12. Apan diha, sa mga kadaplinan sa suba manubo ang tanang matang sa kahoy nga makaon ang bunga. Dili malaya ang ilang mga dahon o kabsag bunga. Mamunga sila matagbulan kay ang tubig. Asa kini nagikan? Sa templo. Sa ato pa, kay kinsa nagrepresenta ang templo. Sa John chapter 2, nasulat nga si Jesus mismo miingon nga ang templo mao ang iyang lawas. Dugang pa, ang Hebrews chapter 10, nagrecord nga si Jesus mismo nagsilbi usab nga tabil sa templo. Kining mga butangan na hisulat sa Biblia. Kayang tubig nga gikinahanglan sa kahoy gikan man sa templo. Makaon ang ilang bunga og para unsa, tambal ang ilang dahon, tambal ang ilang dahon,
bunga og, para unsa, tambal ang ilang dahon. Kini tambal nga makaayo sa kamatayon. Kini mahimong tambal nga maghatag og kinabuhing walay katapusan.